Hello, maayong adlaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta namong tanan diha? Maayong udto. Og karon at i-upload nga drama Handumanan sa usa ka awit. Ang nagpadala sa atong kaagi karon mao kining usa ka babae nga taga Danau City, Cebu. Ang magtatampo nagda sa nga Arian. Og salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Arian. Sa di pa lang kusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Take a bow. But it's over now. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang atong matitampo, nagdas sa ngayon nga Arian. Sigurado gyud ka nga maglain mong Neil? Oo ma, taod-taod na sadbaya mi. Oo niya, kay wa pa man mo makasal na. Anak mo sa pa dong ma. Taod-taod naming Neil, og sigurado namin sa usag-usa. Usap-usad ma, daghan pa niyang manag-uyabron nga nagpuyo bisag wa pa sila makasal. Pero Arian, lain man gud tan-aon. Makarong panahon na, di na mo matter ron maoy. Kaya ang katarungan gani sa uban nga mas maayo kuno nga magpuyo sa una magpakasal aron mahibaw-an gid ang batasan. Nahala sige. Ikaw kud. Dili ka man gyud magpapildi sa kun unsa may istorya nako. Mama sad uy, papildi ba uy? Istorya naman ang ako kud. Nasa baya ko'y point mati pa? Nahala sige, mao lagi. Onya, kanus aman mo mamalhin. Nalipay kay ko love nga nakalain na gitag ato. Ato di ay ni, nangabang raman ta. Aw. Pohon, makapalit na gidoon niya tag atong kaugaling yuta para sa atong dream house. In God's will, love. Yes. Atong bunyagan. Ha? Bunyagan ba, uy? Ang kwarto, good. Uy! Lamot sa bawi. Kung alasaha pa. Wa para ba ko'y ligo? Aw, ako'y ligo ni mo. Kinsa maning number? Hello? Hello? Si Ate Arian ni? O ako ni, kinsa ni? Si Claire ni. Mong ikakaw. O Claire, ano man ka? Naghilak lagi ka. Mangayo ko si Bugtapang, Pi. Wala ka ko'y tulay kaduulan, good. Ha? O sige, ani ako sa amo. Ano ito mag-istorya? Claire, ganun gada ka magbag? Nilayas ka sa inyo? Pwede ka aris ako sa inyo. Nga naman, di yung sinahita po. Gipalayas ko nilang mama o papa. Claire. Mabdos ko, te. O diyawa ko barugi sa nakapamabdos na ako. Naglibog, nagkukugun akong agay buhaton, ti, uy. Tabangi ko, tibi.
Gusto na lang ko magpakamatay. Claire, ayaw ana ha? Ayaw kita hunahunag dautan, di na maayo. Pagsuway lang ang tanan sa imong kinabuhi. Naa naman na, sige na lang. Ani lang sa katipo namo. Tabangan ka namo sa imong Kuya Neil. Salamat Salamat kaayo. Mau ba? Aw, ako love, wako'y problema na. Tabangan na to siya, kutob sa atong mahimo. Lisosad ko na atong pasagdan. Ngaling makahunahon na ginoon og bati sa iyang kaugalingon. Ato pang konsensya kay dinhi man nangayog tabang na to. Thank you kay love ha. Thank you kit kaayo. Mura naman sa gunag manghud ako si Claire Quid. Nakasabot ko. Sige lang. Naamtay extra foam, ipagamit lang na niya. Thank you love ha. Huwag kaso love uy. Sige na, ihatag na niya ang extra foam. Sala lang siya pakatulog ka, ha? Naramsay electric fan dito. Sige love. Buntag naman ay. Mubangon ako ron makaluto ko pamahaw. Good morning, te. Kaan na, te. Uy, Claire. Ikaw may nagluto? Good morning, love. Si Claire ginang unay og luto niya ay. Nahibong gani ko pagmatan ako kay nanay andam nga pamahaw sa lamisa. Maayo na lang, te. At least makabayad ko sa inyong kaayo na ko ni kuya. Nga inyo kong gipapuyo din og libre ko sa tanan. Way kaso, naon sa baya ka. Ikaw pag-amping ana imong gimabdos ha, kay dako ra na barantiyan nimo. Hapit naman ka mga anak no. O, te. Pohon mga sunod buwan na. Mao pa. Og pohon te bakon mga anak na ko. Mangita kong trabaho aron makahinahinay na kong bayad ninyo ni kuya. Ay, ayo paghuna-hunaan ang bayad nimo namo. Ang importante nga mahatagan nimog maayong ugma ang imong anak. Abang! Ate Arian! Uy, si Claire Rod. Kinuo ko. Mga anak na tingali siya. Ako tawagan si Neil. Maayo gani, love. Normal delivery ang pagpanganak ni Claire. Salamat in taon kay Ginoo. Og love, salamat kay nimo ha. Why kaso love uy. Mao ba? Nanganak na di ay. Mao na tiyo. Unsa man, wa mo'y planong mutan-aw? Sige lang. Magduawan lang yan, Media, day. Salamat nga imong gitabangan imong igagaw, day. Unsaon nga perti man sa din tao na mong isura din iyo eh. Daghan baya sila. Mao bitaw na among gikayubsan niya kay nagpamabdos dayon siya. Wagin siya yung nahuna sa among kahago ni mama niya. Sige na lang gutiyo, Kuwait. Naan naman na. Okay raman sad nga, anilan sa siya namo. Total, wa pa man may gibuhit ni Neil. Ay, pagkaswerte na lang yun niya nga nakaigagaw siya sama ni mo. Tiyo, gid uy. Sige na tiyo ha, kay napa ko'y buhato din sa bay. Ingnan niya lang kukon, kanus amo mo ani sa bay. Pero buyag na yung bibiha, uy. Mao lagi kuya. Buyag na kaayo oy. Ang ngayon guys nga nagkupot sa anak ni Claire. Pwede naging mapapa. Uy, makalingaw naman ang among baby, uy. Si tita na sa'y pakugusabi, si tita na sabi. Sige lang ba? Hala ka bukat na pero buyag sa baby. Si Mama. Hello, Ma. Nak, asa man karon? Duty ko mga naman. Aw, dito mong kukugikan sa inyo. Wa day trabaho si Neil? Ha?
Naaman, ma. Gadungan kay miglakaw ganina, nga naman. Oh, naamang ko siya dito sa inyo, nak. Ay, mao ba, ma? Basik na inalimtan, maong nibalik. Ay, kuan manggod. Unsa man, ma? Wa na ko kalimti na lang to. Sige na, i-off na nina ako. Nagtrabaho ka man ka. Sige, ma. Bye. Ay, kapuya, uy. Daka na mo kipuhat sa opisina, uy. Sige, panihapoy nyo. Gutuman na ba ya? May untag nagluto si Claire da. Maayo kay nakabisita ka gidinis ato, nak. Taod-taod na sad baya nga wa ko makalaag dinhi kay busy lagi sa trabaho, ma. Si Neil, hain man. Naasbay, ma. Namon to siya gibuhat, mangwa mo kuyog. Mao ba? Unsa man ko na iyang gibuhat? Milagro? Ma, unsa ko kakalain ko nimo? Ambot lang na, anak man ka? Ambot lang, yun. Basta kailain yun akong feeling ni Neil og ni Claire. Panid-in na sila, nak. Basig nagbuhat na nagmilagro nga wa ka mahibaw. Ma. Karon, inig uli ni mo. Sila ramang yung duha ang nahibilin dito. Basig masakpa na gud nimo sa akto. Kalain na ba hinuon sa kong gibati? Imbiso ko yun una nga dautan, mura naman hinuon kong nagduda sa gisulti ni mama. No, di ko matuo. Nasayop lang si mama. Nasayop lang kinunta siya. Niyan ako dool sa mua. Ginoo ko nasayop lang kinunta sa mama. Pag hinahinay ko lakaw. Way tao din sa sala. Ang bata, naara din siyang puna na to. Ginoo ko, asa day sila? Nas kwarto? Dili ni mahimo. Atuon ako. Ate! Gaon sa mo din hiya? Ginoo ko. Kahimo mong milagro din Love. Ayoko kumte! Ate, pasaylo ako. Kapag si mong naong, pumangkal ako tabangi mo na imong ibawas na ako! Love, pasaylo ako. Pasayloon? Ingon lang anak ka sayon? Karos alam ko ninyo gibuang, ha? Grabe mo ka mga baboy! Og ikaw, Neil, ayaw pagdahom nga naapay kasal nga mahitabo natos umaabot tungod kay undango na tani! Di na ko nimo! Og ikaw, Claire, balik sa inyo kung asa kagikan! Bagatag daw! Ate! Grabe ka sakit sa ilang gihimo na ako. Hangtod ron, ako paghihapong gidada ang sakit nga ilang nahimo din hinako. Sa pagkakaroon, murag maglisod ba tsukog hatag sa kong pasaylo. Kung mahitabo man, ginuoray mahibaw. Dini na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao ito mga higalan, kaagi ni Arian nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Take a Bow. Ang maong kaagi, gibuhatan no doa sa radyo ni Jelly Hata, o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong